Hi guys! Welcome back to my vlog. So pagasugdan na to at kani nga vlog with pagkaon. So mo ni siya gitawag og binaki nga expertise sa akong tiya nga si Tia Bibi nga taga Gindolman, Bohol. Kani. So, din ang binaki. Amo nang ko ano katong mais. O naghapon itong mais bitaw. Di dito mabinaki to kung palit gihapon. So, ay putos. Ito isagol anong binaki sa bibe. Na may mga sagol, mga corn grapes. Corn starch. Nya, lupi dala. Sugar up. Luto na. Yan iharapan eh. Luto na. Binakian si Kwat. Dali deh. Dali siya. Unboxing. Unboxing the binaki. Made of corn. Karon ko pa siya kay init pa man. Umok pagkaayo, inigahi ani niya mo ay lamig Ay, na. lamig. Ubog na sa tiya bibi di ang init pa sa tiya mo ay lamig. Binaki. Ang sagulan na tiya bibi corn grits ug ang corn katong corn sa sugar. Si Kwati nga pure peanut kalami. Asa man ibaliton ninyo ang kuan pagihan? Ano lami ah? Amin pero mahugasan ng kuan men. Lami di. What can you say? Lami. Lami. Guys, look at the view from there. Anda, so mga to niya sa Anda po. And here is Gindolman. So this is where I grew up. Sa atong kuan pa ko 4-6 years old, and I always come here every vacation sa una sa gamay pa ko because this is my love place. Yeah. Tanawa ang water. Look at the water. It's so very clean and very clear. So sa una, sa gamay pa mi, wala pa ni siya seawall. The whole thing here is kanang playa lang, kanita ng seawall. Playa lang ni siya. So, murag I think, kuana na sa ni siya, giimbakan na lang sa ni siya kanang yuta ba? Pero mo taas. Pero sa una, anak na dyan ni siya, gikan din ha, ana dagat. Nya ay taas di ang dagat sa una kay sa una taas man kay mig kuan liguan so gani mi sa bata gugmay pa mi bisag bagyo manguan jud mi labi nagbagyo malipay mig bagyo kay dagko kay ang bawd kung mga ligo mig dagat kung bawd kay akong bagyo or after sa bagyo kay hangin man kay so dagko kay ang bawd lami kay ilukso-lukso so ingana may basta kuan pero my hair doesn't mean nga tungod taga-dagat ko ingani akong buhok ingani na jud nga akong buhok daan bigikan pagsud sa tiyan sa akong mama so blend ni sa akong mama magpapa so sila ra kahibaw sa kuan chemical composition sa akong hair charot pero ubanon na ko guys so kani siya sa una ingani na siya mga kahoy mga coconuts ingana pero mo lagi katong nindot nga playa ni siya sa una pero black ang sand but then still it's very pretty and very clean water so lumi kay isa pero pagbuhay hapon gud ang dagat parat pero it's very clean yani kagabi sometimes ang mga mangingisda anira pod mudunggo no ya mudunggo sila nya kami mga bata labi na og kanang ang ilahang kuha kay mga bulinaw kanang small fishes bulinaw ay nag-abot ana sa bulinaw magdami ka ng mga baldi-baldi kapo ingana kay usay ang ilang isda masubrahan ba manglukso balik kabuo na namo mga isda kay ron maka-isda mig free so ingana nya dayon sa una sa gamay pa miso kana bitong ingana lang ka sa sand ingana on ra nimo nya makakuha ka kanang mga murag mga insekto sa dagat nya amo nang utanon kamong gayan namo mo na namo paniud to kaming mga bata magduwa-duwa mi so mo na ganan pero kaon ra man pud so there's no danger so mo to limpyo pa man kay sa una so mo na mo buhat sa una but now it's totally different but still it's very beautiful. At Guys, nagsugod ang akong video sa pamahaw na mo nga binaki og sikwati og fried nga banana sa balay sa akong tiya sa among gistayhan anak nga
panahon na akong tiya nga si Tia Bibi ug Tiyo Mai. So shout out to Tia Bibi and Tiyo Mai for the very nice stay sa inyong balay katong ni adto kog Bohol ug si Abigail. Thank you so much. So ang kani nga akong vlog guys karon naami sa Sawang Gindolman Bohol. So usually mag-vlog ang mga tawo usa ka lugar maguna man jud ang municipal hall, ang angan sa lugar. Pero unsa man ning akong vlog guys naguna man ning sa likod. Naguna ko sa likod sa municipal hall ug sa likod because I like it very much to show you ang dagat. So kaning kapita guys mao na ni ang likod sa ilahang municipal hall. So na basketball court nya day nang bumbiruhan and then ang ilahang gym, municipal gym. So diha na mag-business, ilang fiesta anhan ang mga happenings. Unya mo sad ni siya ang view diri sa likod na ay mga lingkuranan benches para malikod-lingkuran sa mga tao kung ganan sila magbahangin or magbawa sa problema. Nya nice kaayo ang view, limpyo pa kayang tubig ug limpyo pa jud kayo ang hangin. So makapawa jud sa feelings kung naka problema mapadpad sa hangin. Mao na siya. So like I've said guys, suruyanan ni siya kani sila mga estudyante nagsuroy-suroy din ha. Wa na sila magkating classes guys kay bakasyon naman na. So inga na ang view sa likod sa munisipyo sa Gindolman Bohol. So it's really very nice. If you gonna go there in Gindolman, go to the back of the municipal hall sad. Nya karon na nata sa merkado. Bukado to. Bukado. Basta. Balikat unta. Kanias ko tayo. Unsa na na? Ging tanawag ging. Unsa na? Bilang ni. Ako unsad ta. Naparobek pa ni hapon ko chat video. Ay la chat. Ganit naman dito ng buwak diri. Naawit to. Ano ni pali? Kasi TikTok ko na sa. Ano na mali mo buwak daan sa Cebu? Avocado. Abundant sila. Kamuti, gabi. Ay ba? Muti, gabi, daging, presas. Ato katamukaw nilang Tijanet. Nga naman? Kami hapon kay Kuan man death anniversary iyang papa. Thank you kayo mo ba na? Ilang Kuan? Thank you kayo mo. Sino pa kayo sa ako? Ilang baboy yan? Ha? Maklaro sa layo ang asinaw. Ha? Maklaro sa layo ang asinaw. Lagi? Ano sa isdaan? Sa isdaan mo na makita. Ang saan mo rin sa mga? Ha? Ang saan mo ligit na pasko? Basta po kayo. Lettuce ito. Ha? Lettuce ito. Ha? Lettuce, di pa ka natin sa dito. Kaya nga na, pichay. Bukchoy. Hindi sa ito pichay. Bukchoy. Kita ko, uy! Sa inyo, ma. Manok, ma. Mananok sa amin, day. Kulingan, madam. Malunggong. Bisko ka dyan. 180 ang kilo. Sige, madam. Tapos ko ang lukos. 140. Ano sa amin? Galing lamang. Kami na ginulunay. Bisko tayo. Ilang kilo din? 240 ma'am. Kulingan. Kari po na landslide. Lagi, arang. Sa bawon. Dalagang bukid, ma'am. Kila naman ba? Tilapia. Nasa niya. Pantay na ito naman nilin. Yes,
Tanan dito. Antay Lisa. Unya, gikan mi sa merkado, diretso na mi padung mi ani sa simbahan, guys. Unya nag-agi mi ani sa may unahan sa karaan nga gymnasium. So padung mi sa simbahan, sa other side of the street ra ang simbahan. And then nato sa kumbinto, guys, dapit. So mo ni ang old simbahan sa Gindolman, Bohol. Oh, I don't know the year nga gitukod ni siya. Mangutana unya ko. Ako lang yan yung comment pohon kung naay mangutana. Pero otherwise, that's an old church. That I know. So mo na siyang side sa simbahan. Makakita-dako yan siya nga simbahan, guys. Taas kaayo siya og ceiling. So nindot siya nga simbahan pod. For me, ha, nindot siya nga simbahan taas og nindot og dako. Yeah, well maintained sad siya sa sulod. Ang sa gawas kay kuan mo siya stone nga, I think, I don't know, nakalimot naman ko ana ko tanawag tarong, no, pero anyway, guys, sunod ato niya na i-close up nga ato niya na istorya hagdaghan kung makauli kung Bohol na sunod. And anyway, atong paminawon ang muna nagpasok ko din na kay ganahan ko na minaw sa sud sa simbahan ang kanta. Ug mo ni siya nga tubangan sa simbahan, guys. So diring dapita mo na yung gitawag og Gindolman Central School. Mo man siguro to. But anyway, mo na yung Central School dito nga diha ko na grade 1 o grade 2 ug nag-kindergarten sad. So nindot kayo ng eskwelahan, nindot ang view. Until now, morag hapon siya almost since bata pa ko. And then anang adlaw, so because everything that I took in this video is done in that day, ay niagi nga misawang ni siya. So niagi ni wave. And then niabot ng gabi, so nanihapon na nila ni Tijana. Oh. Uy, nagkuan ka? Nag-subscribe ba ka? Oh, lain na ni mo dyan, na. Baluibon lagi ka dyan. Ikuan ko, ha? Sama. Muna, guys, muna na hapon namin, namisita mi diha sa ilan ni at nang Janet, Ate Janet, naglibog ko sa isa, mag-Ate Janet ko sa amin, nang Janet. But anyways, that mi na ni hapon together with my aunties, akong si Tia Bibi, Chumai, o akong mga other aunties, si Chasita, o akong mga cousins, kay na may occasion, death anniversary sa ilang papa. Ari diring dapita, guys, akong mga parente si Abigail, nya si Tiyo Mayan naka-red, unya dayon si Tia Bibi na naka-white of white, kana na may pie, unya si nang Susan, igsuon na siya ni nang Janet, so elder sister. So nang makals mi dinha sa balay nila ni Ate Janet, nya bana to ni nang Susan tong tupad ni Chumai. And that's it, guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye.